Nitambong si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa inaugurasyon sa world-class controlled climate poultry farm sa lungsod sa Hagonoy sa Davao del Sur. Atong saro ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, tubag matud pa kini sa nagkataas karon nga demand sa supply sa manok ug dili na kinahanglan matud pa ang nasod nga mag-import pa og supply. Ug sumala pa sa Pangulo, ipatuman sab niya ang mga dagkong proyekto dinhi sa Mindanao. Personal nga gibisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. uban si San Miguel Corporation President and CEO Ramon ang mga pasilidad sulod sa world-class controlled climate poultry farm sa Hagonoy, Davao del Sur. Dunay 28 ka farmhouses ang maong complex nga kayang makaproduce og 80 million ka manok o 200 million kilos live weight sulod sa usa ka tuig aron makabot ang demand sa mga konsumante sa tibuok Mindanao. Kung mahimo na kining fully operational sa sunod tuig, ang Hagonoy na ang pinakadakong producer og manok sa tibuok nasod. Gawa sa pagsiguro sa food security sa matag Filipino, maka-generate sab kini og sobra libo nga trabaho. Sumala ni ang tubag kini sa plano pa lang ni Pangulong Marcos niadtong ni kandidato pa lang siya. Sabi niya, hindi tayo dapat manatiling mag-i-import ng baka, baboy, manok at isda. Ramon, tumulong ka at 10 ng mga ibang businessman, tawagin natin lahat, magtulong-tulong to produce and make our food security happen. Gipahayag ni Pangulong Marcos nga masolusyonan sa maong poultry farm ang nagasaka nga demand sa poultry products sa rehiyon ug sa tibuok nasod. We can no longer depend on the informal production of food in the way that we have depended on for very, very long time. We have pushed very, very hard to make sure that in the Philippines by itself, we are able to feed our people. And we are showing, this facilities such as this are showing the way how to do it. We must industrialize our agriculture. Gisiguro hinuon nga dili niini maapektuhan ang backyard racing kay himuong partners ang lokal nga komunidad aron mabalanse ang kalambuan. Tutukan sab sa Administrasyong Marcos ang pagmenos sa epekto sa mga sakit nga moigo sa agriculture sector sama sa Panama disease sa sagingan ug avian influenza. Meron na palang bakuna ang avian influenza. So mag-a-acquire na tayo ng avian influenza vaccine. Samtang giauhag sab sa Pangulo ang maong kumpanya nga mobuo og investment sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Para matulungan natin yung farm government, para merong hanap buhay doon, para meron silang food supply doon. Para lumakas na yung kanilang ekonomiya, and that will help the stability in the farm region. Suportado sab sa administrasyon ang panawagang pagpreserba o konserba sa Mount Apo ug ang pagpatuman sa Mindanao Railway Project. We are working on phase 1 of the Tagum-Davao-Digos segment of this ambitious endeavor to jumpstart interconnectivity in Mindanao. Sara, balik sa isgutan ng poultry farm ugaling musaka na ang supply sa manok. Lauman matud pa sa mga Pangulo nga ma-stabilize ang presyo niini diha sa mga merkado. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.